protocol mo na mo kay karon kay nami sa barangay ba? Barangay? Diri. Bali namo may programa karon ma'am. Kung say willing mo buhi sa mga hayop ma'am. Napil ka sa programa katiring kay nabala man to nga matyan bugag kanding. Dili man ako kanding. Unsa man dito? So pag-i-open lang para na nakapirmahan diya sulod. Nari ng kanding. Wala pa kanding unya pa. Kadi ba pwede masulod dire? Thanks sa tanang panahon. Before nga nagkalisod ko, labi na jud emergency time. Wala jud ka nagduha-duha og tabang nako. Kamo ni Jaja og ni Ay. Salamat kaayo mga gang. Once again, happy birthday gang Kat. May Allah bless your family always. Love you and miss you. Gang Cherry. Sa family, salamat kaayo nga bisan nga ngani ko kabalo na mo nga para gyapon ni para sa inyo ha. Akong gitang buhat. Love kayo ta mo. Ako mga amiga wala ko nag-expect ganun yun ko may surprise. Gang! Salamat kay Bador. Thank you kayo. Bisan pa nga nag-college ta, pag-college na to, hantod karon ra gyapon nagbago. Bisan pag naglayo ta, lang gihapon na lagyapon pagbago. Ato ang kuan bisan di ta permanente nga mag-istorya. Pero nalang gyapon tong friendship still. Hantod nga magugod-ugod ta. Salamat kayo, love na kayo mo tanan. Digos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may hapon. Na si Ma'am Catherine? Catherine Nishimura? Nalamit toyo si mga kadali, Ma'am? Ano madlok man ka? Okay na mag-video ko, Ma'am. Kay protocol mo na mo kay karon kay nami sa barangay ba? Barangay? Diri sa Punta Biao. Bali namo may programa karon, Ma'am, sa katong mga kung kisay gusto willing mo buhi o mga hayop. Kay murag na nabalitaan mo gud nga naapil man kani, Ma'am, kay namatyan kag kanding. Okay. Programa, Ma'am. Nami programa diri sa kwan. Kung kisay mo buhi, Barangay ron. kung kisay willing mo buhi sa mga hayop, Ma'am. Gusto maghapon ba? Kanding ang hatag Opo. na sana. Ginati. Libre man ni siya, Ma'am. Sa mana? Isa mo ka napil, Ma'am. Napil ka sa programa katiring kay nabala man to nga namatyan bugag kanding. Dili man ako kanding. Unsa man dito? Ayan to kanding. So na, Ma'am, pwede may mga pirma lang si mo, di para ihato lang diri unya. Pirma? O pirmahan lang, Ma'am. Pangalan nimo. O, Ma'am, na dito sa kwan kay init mo ko diri. Okay na, Ma'am? Oo. Kay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito, kayo na mahal sa Prop lang na mo ning video, ha. So pag-i-open lang para na nakapirmahan diya sa loob. Nari ng kanding. Wala pa kanding unya pa. Di ba pwede masulod diri? Ang pirmahan na to. So pag-i-check lang ko, Ma'am. Ay kani. Opo. Nahinayin kay mo gawas. Sige, abrihin, Ma'am. Kuya DJ dati. Bira lang, bira. Ay, ba na? Pasi mo gawas akong bana. Happy Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Hapon na ba ron? Maayong hapon o happy birthday. Ilan na kayo dati mo ron? 43. Mura pa mag-30. So, pala dahil mama ko rin si MM, kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So, namin diri karon para ihatod ang pa-surpresa sa mga center. So, nakay-idea, kinsa na sila. Isa. Wala. Sila? Isa na ka paminaw ni mo? Jaja?
Tanawon ba tato og si Jaja? Jaja ra ba jud ang nagpa-sorpresa? Ay, si Jaja. Nailain pa. Pero kung saan nakasahod nilang message, kantahan sa kanamog happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Thank you, guys. Yes! Happy birthday. Na sila yung message, anak sila. Happy birthday gang Kati. Wish na ko nimo good health, long life, and more birthdays to come in your life. Thanks sa tanang panahon. Before nga nagkalisod ko, labi na jud emergency time. Wala jud ka nagduha-duha og tabang nako. Kamo ni Jaja og ni Ai. Salamat kaayo mga gang. Once again, happy birthday gang Kat. May Allah bless your family always. Love you and miss you. Bang Cherry. Og na po'y message tanaw na to kaila makaani ana siya. Dear Manang Kati, salamat sa Ginoo kay gitagaan pa kitag higayon nga magkita ay pag-usap. Bisan pa sa kalayo sa usag-usa, nagpabilin lang ang panagigalaay. Maskin dako nakaayo mo karon og mga puson ug hawa. Pero kamo lang gihapon among mga angels. Kami inyong mga gwardya mula noon hanggang ngayon. DPWH, dagkog puson, way hawak. Happy birthday, Kat. Hinaot nga, nagpabilin lang gihapon ka kung unsa ta sa una. Maskin milyonarya na mo, pero nagpabilin gihapong pagkabuutan. Mamista mo, og amping permi hanggang sa muling pagkikita. And God bless. Enjoy your day at positibo lang tayo sa buhay kahit madami ang pagsubok. Muli, happy birthday. Insert Jaja Cherry and Ai. Ang inyong security guard, Bador Ani. Last message, ana siya, hi gang Kati. Happiest birthday my dear friend. And I hope you enjoy your special day to the fullest. Wishing you love and happiness and good health always. Thank you for being an amazing friend who I can always count on no matter what. May God bless you and your family always and miss you. With love, Jaja. Utan Jubin Omedito. Okay? Happy birthday, te. Pasensya na kung sabo ko. Kung sabo ko nila, pero make sure na kung hindi mahintad ka. Kaya hindi ko gusto maunsa ka. Pero thankful me, dali ka nag-celebrate. Salamat sa Ginoo. And, kabalo ka, unsa ka ka-importante sa mua, unsa ka ka lang kalay. Love you, te. I love you. Okay? Jud? Wala na naman dito. Kasi lang ma'am. Long term na Jud. Happy birthday na. Salamat Pagani. Salamat kaayo. Happy birthday na. I love you. Sorry. Sorry sa ibuang ko. Nabuang ko nga. Ikaw na po mi ani. Amo balik kasi ma'am. Alang ano namin na. Ayaw pag atak dia. Adawa yung kamo. Iwaling pa. Ay, uli. Ikaw ma'am, sa may message mo sa imo ha? Family o friends? Sa family, salamat kaayo nga bisan nga ngani ko kabalo na mo nga para gyapon ni para sa inyo ha akong gipang buhat love kayo ta mo ako mga amiga wala ko nag-expect ganun yun ko may surprise gang
salamat kay Bador. Thank you kayo. Kabalo mo nga bisan pa nga nag-college ta, pag-college na to, hantod karon ra gyapon nagbago bisan pag naglayo ta, lang gihapon na lagyapon pagbago ato ang kuan bisan di ta permanente nga mag-istorya, pero nalang gyapon tong friendship still. Hantod nga magugod-ugod ta. Salamat kayo, love na kayo mo tanan. Salamat. Kasi lang, nag-request man sila pasayawon daw. Ano na? Hindi ko Kanta lang daw. O sige, chorus. Kanta, sample. Kanta lang daw, sample. Oo. There stands me, knows me inside out. They'll keep me together. I can move a mountain. Singer ko na po na sa eskwela. I can only one. I wanted to be. Okay, sige, picture. Ipahilap yun. Happy birthday! Picture. Na nang hilak, manoon na diri mo. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya, hilabi ng mga OFW, kay di ang Bigos Flower Shop lang doula.